Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Mga residente sa Sarangani Province ug General Santos City nangalisang sa magnitude 6.3 nga pagtayog kagabi. Pipila kadalan sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Dili maagian tungod sa landslide epekto sa kusog nga ulan. Philippine Eagle na rescue sa Malaybalay City sa Bukidnon human gi-atake og 30 ka unggoy. Kumusta kaha ang kahimtang? Upat ka giingong operator sa illegal nga horse fighting arestado. Pipila ka kabayo nasagop sa otoridad. Og Congressman Paulo Duterte gisaway ang daw dili patas nga baruganan sa Malacañang karong hugot nga gibatukan sa Estados Unidos ang ICC.